Igsunog mga higala, kumusta kamong tanan? Salamat sa Ginoo natay higayon sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Nagapanghinaot ako nga naa kamo sa maayong kahimtang. Mga igsoon atong paghisgutan kining Mateo 26:28 nga nagkanayon, kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. So kining dugo ni Kristo mas sobra pa sa signature, mas bugat pa siya sa signature nga mopalig-on sa kasabutan, bag-ong kasabutan mga igsoon. So kita sa kalibutan, kung aduna tayo mga mutual agreement, sama sa Amerika o Pilipinas, adunay gitawag nga Mutual Defense Treaty, nga adunay signatura sa mga presidente, aron nga sabutan nga magkasundo sila sa pagdepensa sa matag nasod. Kung magpakasal ka na ay signature, kung mangutang ka na ay signature, sa tanan aspeto nga mopalig-on sa tanang testamento sa kalibutan, adunay signature nga mopalig-on apan ang dugo ni Ginoong Jesucristo mao kini ang marka usa ka mopalig-on sa bag-ong kasabutan. Ang karaang kasabutan gitawag og Old Testament, ang New Testament o bag-ong kasabutan o New Covenant sa dihang miabot si Kristo Jesus dinhi sa kalibutan, namatay siya, ang iyang kamatayon nagtawag niini o gitawag nga naglig-on sa kasabutan. So kini mao ang akong dugo matud pa ni Ginoong Jesucristo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Ang pagpalig-on sa kasabutan karon sa atong panahon signature man. Pero ang signature mas bugat pagyod ang dugo ni Kristo nga nagpa-bugat pagayod sa mao nga kasabutan. So asay bugat nga kasabutan sa testamento, no? Kanang kasabutan nato sa kalibutan ang ato signature, ang mga tao pag mo signature gani usay dili matuman. Pero kining dugo ni Kristo, pagsulti niya niini, buhi pa siya, no? Wala pa siya muagi og kamatayon, pero niingon siya, kini mao ang akong dugo kadtong katapusang panihapon. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. So muatras kita dinhi sa Lucas 22:20 nga nagingon, human sa panihapon gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Si Kristo kini. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan. New Covenant, New Testament, no? Bag-ong kasabutan sa Dios. Bag-o nga testamento o bag-o nga covenant. Pakigsaad, New Covenant o bag-ong pakigsaad ngadto sa Ginoo. Tinimanan sa akong dugo nga giula alang kaninyo. So si Kristo nagpakatao gayud siya, kay kundi siya magpakatao dili muawas ang dugo. Pero di siya similya ni Jose, kundili gilalang siya sa Espiritu Santo sa sabakan ni Maria. Mga igsoon, kung imong sabton spiritual solemn and binding agreement, a divine and absolute covenant sealed by the shedding of blood, symbolizing a deep and unbreakable covenant. So bugat gyud kayo kang kamatayon ni Kristo. Katong time nga hapit na gyud siya mamatay, oras na lang gyud, no? Before siya namatay, nagisi ang templo. Pero before nagisi ang templo, sawa pa gyud siya mamatay, 3 ka oras nga adunay kangit-ngit sa udtong tutok. Grabe, no? Unya naabli nagisi ang tabil sa templo gikan sa taas hangtod sa ubos, nauyog ang yuta, naglinog, nangabuhi pa ang mga patay niadto nga time. So unsay rason o kahulugan niining tabil o tilon o kortina nga naa sa templo? Tabil nagisi gikan sa taas hangtod sa ubos.
Kay si Kristo naman karon ang gitawag nga pinaka pangulong saserdote. Buti pasabot di na ta moagi og mga tao nga magpaampo pa kita. No, kanang moingon ta nga Santa Maria igaampo mo kami, tao man si Maria. Dili na siya pwede. So, ang atong pagduol sa Ginoo, kanang pagkagisi sa tabil, ang rason ni ana ug ang meaning ni ana ug ang kahulugan ni ana, buti pasabot makadirekta na kita sa Ginoo pagtawag kay naa na tay tigpataliwala nga mao si Ginoong Hesukristo. Wala nay tao nga mosangga sa ato nga mukumpisal pa kita kung nakasala kita ngadto sa mga tao, kundili ang atong sala direkta na nga maduol nato sa Ginoo. Di na kita makapangayog kanang sila pa'y muhatag og kapasayloan, no. Kay si Kristo lamang ang makahatag og pasaylo. Nagisi ang tabil aron ang tanan katawhan makaduol sa Ginoo. Kay ang sistema sa unang panahon sa pagsimba, adunay balaang templo, mga saserdote o mga kaparian sa Israel o mga Israelita o mga Levita lang ang makaserbisyo sa templo. No? Naay serbisyo o seremonyas dito. O niya napay pinakabalaan nga tulda, no? Ang unang tulda gitawag og balaang templo, o niyang ikaduha pinakabalaang templo. So naay tabil nga nag-alini-ini. Ang unang tulda adunay mga saserdote o mga pari nga Israelita, dili pari sa Katoliko kundi dili pari sa Israelita. O niya naay tabil nini naay mosulod didto sa ikaduhang pinakabalaang templo nga natabunan og tabil ang makasulod didto, no, ang makawakli lang ang pangulong saserdote o pangulong pari sa Israel, dili sa Katoliko. Okay. Now karon, once a year lang mosulod dito ang pangulong pari sa saserdote, no? Pangulong saserdote. Unya karon pag abot ni Kristo, gitawag na siya pinakapangulong saserdote o pinakapangulong pari. Ngano man pag abot ni Kristo, nagisi ang tabil. So buti pasabot makadirekta na kita pagduol sa atong labaw nga makagagahom nga di na ta moagi. Nga magkumpisal pa ka sa tao, di na diretso na sa Ginoo. Kung unsa imong problema, unsa imong paghangyo, unsa imong request, unsay petition nimo, unsay mga prayer nimo, direkta na sa Ginoo kay nagisi na ang tabil. Di na ta moagi-agi og mga tao. Natural na aman tay mga spiritual leaders, no, nga mag-guide sa ato, nga tudluan kita nga mudirekta na kita sa Ginoo. Delikado ng mga tao nga magpabilib sa kaugalingon, mga alagad nga sila ang duulanan pirmi nga musalig sa ilang gahom o power sa mga tao. Glory to mina. So ang Ginoo ang duulanan nato, ang mga alagad dapat tudluan ang mga tao nga muduol gayud sa Ginoo, muduol gayud kang Kristo. Mauna ang rason, mga igsoon. So din lang tataman, I hope nga nasabtan ninyo ang mubo lang ang mensahe apan maundanon alang sa atong mga kalag. Mayong adlaw ug dalaygon ng Dios. Bye-bye ug God bless.